Samtang usa ka barangay sa lungsod sa Consolacion aduna say kapin sa 20 ka mga tao ang gimonitor sa pagkakaroon nga barangay ang mga barangay health officials kini human adunay magtiayon nga nagpuyo sa mong barangay ang gikatahong adunay contact sa nag-atiman sa nagpositibong pasyente nga taga-Dakbayan sa Sugbo. Si Nico Serino sa report. Naka-home quarantine na ang 21 ka mga tao nga taga-barangay Tayud, Consolacion. Naglakip ini ang 19 nga nagpuyo sa usa ka compound nga silingan ra sa magtiayon nga nag-abang sa dapit. Ang magtiayon nasayran nga may kalambikitan sa usa sa mga kaso sa Barangay Luz, Cebu City. Ang babay, anak sa pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Sa miaging simana, mibisita sila sa iyang igsuon sa Barrio Luz nga maoy nag-atiman sa pasyente. Gumika ni ini, gimando sa LGU ang istrikto nga quarantine sa magtiayon ug kasilinganan nila. Ang magtiayon gi-isolate na karon sa usa ka pasilidad sa lungsod samtang ang mga silingan diha ra gipapuyo sa ilang balay. Mo ni gatong syudad sa naghatod og konsumo sa iyang igsuon nga babay, which is ang katong igsuon babay mo'y pinaka na-expose sa iyang papa. Kaya mo'y nagbantay sige dito sa ospital. Gipaniguro sa barangay ug sa lungsod, mahatagan sila sa panginahanglanon. Ang yun na to ang tanang taga-Tayud nga dili gyud manggawas nya mag-amping kanunay. Sa abiso ug post sa social media ni Mayor Johannes Aligado, nanawagan kini sa hugot nga kooperasyon sa mga PUM. Labi na ang pagdili gyud sa paggawas sa mga balay ug mudistansya sa uban nga mga tawo. Kung makikistorya, ipaagi sa cellphone o sa telepono lamang. Kung may dili mutuman sa mga palisiya, giauhag nga ipasumbong sa mga otoridad. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.